Power prayer. Nagatuo ka ba sa pagampo? Ang pagampo usa kini kapamaagi sa atong pagkigistorya sa atong buhi magkagagahom nga Dios nga atoa sa langit. Ang Dios nga balaan nga bisan dili nato makita apan pinaagi sa atong pagampo makahimo kita sa pagkigistorya nganha kaniya kay siya usab naminaw nganhi kanato. Ang pagampo usa kini kahugot kapag connect sa taong ngadtos Ginoo pinaagi sa pagkigistorya nganha kaniya. Ug may mga katawhan moingon nga ang pagampo kabahin sa ilang kinabuhi. Pero sultihan ta ka, ang mga tao nga suod kay sa Dios, ang pagampo dili lang kabahin sa ilang kinabuhi, kundi maunang yun ang ilang kinabuhi. Matag adlaw doon na sila igahin nga takna alang sa Dios. Kaya nasayod sila ang Dios na minaw nga kanila. Ako nagatuos magampo. Kumusta ikaw? Nagatuo ka ba niini? Kung ikaw nagatuo, ayaw na paagta o ugma pa ang imong pakigtugtong sa kinapinaagin ini karon mismo kinahanglan nga imo nang sugdan.